Bagay. Oh, lepiya tayo magkatakan. Ha? Ka-good vibes mayong buntag nata karon sa among Municipal Cemetery sa Maribohok, Bohol. Mao ni ang amo ang sud sa among menteryo. Asa man ko mo paingon ani Bond Depository. Kini siya mga binalhin na ni no. San Felipe, San Juan. Boss, kana siya mga binalhin na siya nga mga bonds no? After ano siya, after 10 years, balhin na po siya dito. Balhin na siya dito. Oo, ang dili mo balhin, ibutang na siya to sa kuan. Kaning common. Kanang bond depository. Kana mga kana wala gi-claim. Why gi-claim? So dito. Gikan he, balhin na po bayad siguro murag 10,000 siguro. Mo bayad tag 10,000 ana. Kanang murag mga kuan no. Siya permanente. Asa man ang St. Agustin dapit? Ato ora dito mo no? Tora dito. Ang San Miguel to ara. Okay, sige. Asa man ta mo agi ani diha? Pwede ra ani. Dito maiko gani mo agi. Okay mga ka-good vibes. Ang akong mga partidos nara diri dapita sa San Miguel og San Agustin. Hi. Si Alan man day ni. Anak ni mo? Hi. Kisa man na? Si Manay Bruning. Amoy Samson. Ibalhin. Oh. Mingo pa kayo diri cemetery. Oh. Akong silingan. Kisa Lolo. Lolo Crino. Ana diha. Sige. So mo ni ang koros dako na mo. Asa ni San Agustin? Okay. Ang akong lolo usa kay na kuno diri sa San Miguel. Dara na si Mikrino. Asa? Mikrino. Asa kinaubsan. Okay. Tora di ay. Ala ipon dai sila si kuan Lola Tikya. Si Tikya? Oh. Okay na diri no. Okay, nadiri akong lolo og lola. Ari ko sa usa. Adira akong brother-in-law si Manuel. Kisa pa man eh. Okay. So mga good vibes no. Ako nang putlon kay ako managkot na ko no. Para diri sa ako ang mga relatives. Una akong lolo ug lola. So mga good vibes no. Sige, salamat kayo.